Mipatimaw sa Sibyaanan sa Brigada News FM Cebu ang usa ka 80 anyos nga taga Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo. Gipadayag ni Mateo Binigay Puzon ang 80 anyos nga taga Sitio Kalubihan sa nahisgutang barangay nga gusto lang siya og katinawan kabahin sa 10,000 nga cash assistance nga ihatag alang sa nagpangidaron nga mutakdo og 80 anyos, 85 90 ug 95 gikan sa pundo sa nasudnong panggamhanan. Sa nakuha nga kasayuran sa Brigada Action Center ang maong balaod na pasar kini niadtong buwan sa Marso sa tuig 2024 ug nalagdaan sa pagpagawas og budget sa gobyerno gisugdan kini sa tuig 2025. Giklaro sa maong balaod nga ang unang mahatagan sa maong cash assistance kadtong mitakdo gyud ang ilang edad nga 80, 85, 90 ug 95 karong tuiga 2025. Ang kadtong senior citizen nga mitakdo ang edad nga 80, 85, 90 ug 95 sa miaging tuig 2024 kadto lang buwan sa Marso hangtod sa Disyembre magpaabot lang sa ilang turno subay sa pagpahibaw sa regional nga buhatan sa National Commission of Senior Citizen. Gikinahanglan kayo sa mga senior citizen nga mosumiter og rekisitos sama sa birth certificate sa bisan asa nga buhatan sama sa gadfukal sa matag barangay, Office of Senior Citizens Affairs kun USCA, National Commission of Senior Citizen nga nahimutang sa Capitol Compound sa Dakbayan sa Sugbo alang sa taga Cebu City mahimusab nga moadto sa DSWS sa Barangay Labangon. Daghang salamat sa brigada kay tubangan ko. Kay damo kung kadungog ang brigada Labangon ba. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.